Bulusad og lihok protesta ang nagkadiiyang progresibong grupo sa Sugbo atol sa pagtimaan sa ika-40 nga kasumaran sa EDSA Revolution. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gipangandaman na sa mga militanteng pundok ang paglusad o protesta sa Dakbayan, Sugbo atol sa pagtimaan sa EDSA People Power. Tibok adlaw ang ilang himuong rally protesta nga sugdan sa buntag hangtod na hapon sa managlahing oras ug dapit. Musalmo usab sila sa karihukan nga ilusad sa simbahan ngadto sa Basilica Minore del Santo Niño. Gipaniguro sa grupo nga malinawon ang ilang himuong protesta busa dili na kinahanglan nga mangayo sila og permit sa LGU ug sa kapulisan. Target nila ang duha ka mga dagkong leader sa nasod nga gihulagway nilang parihong adunay record sa paglapas sa tawhanong katungod. Kining ika-40 ka tuig nga anibersaryo sa EDSA People Power, pagpaningil ni sa duha ka political dynasty. Pamilyang dinastiya Marcos Duterte. Target sa mga militanteng grupo nga moabot sa 500 kapin ka mga tawo ang mosalmot sa ilahang lihok protesta. Mumarcha siya padung dito sa Basilica Minor del Santo Niño aron motambong sa misa o motambong pod no sa panawagan pod sa ato ang halangdong arsobispo sa Sugbo nga si Abitoy sa programa po dito nga paghimuon. Samtang gikwestiyon nila ang wa pagdeklarar sa Malacañang og holiday sa Pebrero 25 nga gihulagway nilang hinahinay nga pag-usab sa kasaysayan sa pagigbisog atol sa EDSA People Power. Unanimously, walay pagsupak maskin usa, unanimously na desisyonan nga isuspenso ang klase anang adlaw aron makahigayon pagtambong ang mga akademiko sa ipahigayong lain-laing kalihukan. Tanang kura dapat manubag. Tanang kura dapat manubag. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.